ang tanan ni maanhin ang yuta o ang tanan na nagtuyo ni ipatilunan na kini ibabaw sa katubigan o ipasikad ilalim sa kaligatan kinsay makat kinsay makatungas sa buntod sa ilong kinsa kinsay makasulod sa iyang balaang templo kinsa siya mamayo ginuhatan o kuputlig mo na una. Siya wala magsimpag sa Diyos o dili ano magpagbaka. Panalanginan sa Ginoo o ilhon siya na dili sadan sa Diyos nga iya manluluwas. Ingon niini nga ang katawhan nga budangop sa Diyos o musimba sa Diyos nga ako. Aplihe ang mga gabhan, buksi ang mga karaang putahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa pa kining gamhanang hari? Kinsa! Siya ang Ginoo na kusgan o gamhanan, ang Ginoo na madaugon sa panggubatan. Aplihe ang mga gabhan, kung buksi ang mga karaang putahanan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa pa kining gamhanang hari? Kinsa! Siya ang labing gamhanan. Siya ang Ginoo nga madaugong hari. Siya ang madaugong hari. Salmo 24, 1 hangtod sa 10. Hallelujah! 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 Hallelujah!